Mayong gabi mga pinangga. So niya na punta no. Manghatag na puntag special sa mga followers nato dinhi mga pinangga. So palihog lang ko. Dayon mga kaigalaan katong mga nanugat sa tong sal store. Doon ako i-alarma mga higala para kaninyong tanan mga kaigsunan no. O gaon niya katong mga walay alarma guide lantaw mo dire kay doon natay ihatag pod mga pinangga special para pang 9 PM entry. O niya mga pinangga palihog lang lantawan ninyo mga pinangga masiganahan ra mo mulantaw lantawan ninyo mga kaigan. Atong hulaton ng uban pa-share na mga pinangga kay maghatag tag special. Then ang nibuhagay karon kay ang para sa mga taga Malabuyok no. So ang para sa taga Ronda ug taga Talisay gahapon ni buhagay karon para sa Malabuyok ambot og kanang triwan ko nahatag man anako no. Kahilumdum ana triwan ko nahatag man anako ambot og nakadaog mo diha. Ayo na lang mo comment kung nakadaog mo no mga pinangga. Dayon palihog lang no. Share mga higala sa ato ang Facebook live kay manghatag ta mga pinangga og special para pang 9 PM. Unya na po tayo special para sa tanan mga kahigalaan. So higayon na ninyo. Unya palihog lang ko mga pinangga og share sa ato ang kining Facebook live. Okay? Maora na. No? So atong hulaton ng uban sa dili pa ta magsugod ato ning i-plaster og maayo. Plaster mo diha kay i-plaster tanig maayo. Og shout out di ay no sa mga naglantaw karon mga pinangga. Okay? So ang nibuhagay karon ang Malabuyok. Ang nibuhagay ang para sa mga taga Malabuyok mga pinangga. Okay? So mao na mga higala. Nya ana ra mga pinangga mas simple lang taglang ta dire para sa mga ganahan no. Sige ha pa-share lang mga higala aron magsugod na ta no magsugod na ta mga pinangga pa-share lang aron sunda lang ninyo ha kung asa mong lugar ha. Sundi lang gid ninyo kanunay kay moabot ra gid ang panahon nga mugawas ang para inyo mga pinangga. Di na may tabo nga way mugawas anang para inyo na agi mugawas ana mga higala mga pinangga no. So wala pa-share na lang sa atong Facebook live. Okay nya magulat pud tas uban kay gabi niundas pa atong gihatag pero ang uban wa kaabot kay kuan ko no kining nakat-offan sila pero daghan gyapon nakadaog. Salamat kaayo no mga pinangga. Di anay 21 kabuk na share o niya di anay 264 kabuk naglantaw mga pinangga. Salamat kaayo no. Palihog na lang ko og share ninyo diha mga higala kay aron magsugod na ta mga pinangga. Okay? So ato gining paningkamutan og maayo ni aron mga pinangga malipay pud mo diha. Okay? So ang lugar nga daghang comment mao atong unang hatagan. So kung daghan ang taga Cebu mao una na tong hatagan. So swerte kayo kay gaondas pat ang atong gihatag gabi no. Ma'am Julian Papiliaro from Toledo. Sige. Salamat kayo sa inyong paglantaw diha no. Okay mga pinangga. Salamat ha sa mga nag-share na karon. Unya di anay pila ka book naglantaw no. 227 ka book naglantaw.
Sir Herodias Clyde CJ na akong uslob ugma. Basin ganahan mo musugat. Ayaw mo kalimot pag-follow mga higala ha. No, i-follow ninyo to ang Facebook page mga pinangga. No? Diyan ay pilam ni kabuk ng share karon. Diyan ay 47 kabuk ng share, 300 kabuk naglantaw. Salamat kaayo. Wow sana all kadaog ta karon. Sige mga pinangga no, watching diri sa Surigao. Kay mga pinangga. Atang mayong gabi taga itang kay hapit na fiesta sa Upon. Manghatag kog sayo karon kay matulog kog sayo mga pinangga. No? Mao ni manghatag kog sayo mga kahigalaan para wa na mo ingon nga nakatofan. No? Mao na nga pa-share na lang kay laras dayon ta para pang 9 PM. Okay? Sa mga nakadaog gabi ha, congratulations. Congratulations ninyong tanan mga kahigalaan, mga kaigsuunan, mga pinangga, no? Di ana 59 kabuk ng share. Ma'am Cording, di na wala na ko naghatag para sa gihulngan. Nga naman Ma'am Cording, nag-alarma naman ko. No? Wala na ko naghatag og para sa mga taga-gihulngan Ma'am Cording kay nag-alarma na ko. Okay. Ang nag-share karon, di ay pila naman ni kabuk nag-share karon ba? Ito ning lantaon mga pinangga. Okay, gutom na bitaw eh. Di anay 82 kabuk nag-share, di ay 370 kabuk naglantaw. Niya salamat kay sa inyong paglantaw mga higala, mga pinangga. Pag-share na lang mo diha kay harong magsugod na ta. Niya mga pinangga, congratulations mga nakadaog kagabi. Mga pinangga sa mga nakatufan, awa pa mo swerte. No? Wa pa mo swerte sa mga nakatufan. Okay, di anay 376 kabuk naglantaw. 82 kabuk nag-share. Salamat kaayo ha. Mga higala. Palihog lang ko sa tanan nga mga naglantaw karon. Pa-heart, pa-share lang mga pinangga sa tong Facebook Live. So di anay 100 kabuk nag-share. So hinihinay na ta no, mga pinangga. Unya, mga kahigalaan, sunda lang gyud kung asa ang inyo ha, dapit. So diha mo sa inyong special mga higala. Sunda lang mga pinangga. Okay? Anara na. Sunda lang. Sunda lang yun. Sunda lang ha. Okay, salamat sa mga nag-share ha. Salamat kayo. Di ay pila ni kabuk nag-share karon. Di ay kuan pila ni kabuok. 110 kabuk nag-share unya. Salamat sa 453 kabuk live viewers. So, pa-heart, pa-share lang mga pinangga. No? Mga kahigalaan. So, lingaw-lingaw ra ning ato. Ayun, congratulations sa on the spot kagabi. Nara! Sige na, pa-share na. Kaya ato dayon ning sugdan mga higala. Ha? Pa-share lang. Okay, asa may daghan naglantaw karon bi kaya tong unahon. Magdepende itas mga naglantaw karon. Okay, pa-share lang ha mga pinangga kay ato na dayon ning sugdan mga kahigalaan, di ba? Ato na dayon sugdan. Pa-share lang mga pinangga.
Nya ayaw mo kalimot pag-follow mga higala, ha? Ayaw gyud mo kalimot pag-follow sa ato ang Facebook Live. Di anay 132 kabuok nga nag-share. Salamat kaayo. O gaon nga. Maghatag kog top 3 dayon special mga higala. Ha? Okay? So asa man unahon na to ani? Comment mo. Okay, mga pinangga, no? Inom sa kog tubig kay uhaw. Palihog lang ko ha, mga higala. Salamat kayo sa mga nag-share karon, mga pinangga. Dayon magsugod na tayo kay aron di ta makatufan. Asa ba to na Cebu? Toledo. Cebu City. Asa may unahan na to ani? Cebu City lang ta. Aw. Comment pa mga taga Cebu. At usa asa atong unahon ani? Cebu. Cebu. Daghan ang taga Cebu. Bidaw. Toledo. Okay, Cebu City. Kausalang mo pag-comment ha, kausalang. Ay, alag kadagan na. Ayaw lang kadagan na ha. Pag comment. Cebu City. Dayon sunod. Asa masunod ani? Comment o sa sunod be. Toledo. Ma'am Itel Lumangtad, maayong gabi
Asa may ito sunod ani be? Dayon, standby mo kay maghatag ra ba ko og para sa tanan, no? Parehas gabi iba, naghatag ko og special para sa tanan mga higala. Ma'am Salibilida sa Kanlumampaw Toledo, mayong gabi no. So, salamat kaayo no. Maghatag ko karon og special para sa tanan pareho gabi mga pinangga. Ha? Barili Iligan asa may atong isunod ani ron. Okay, Bohol. Comment mo asa mo dapit kay di ko mohatag kung walay feedback kung asa mong dapita naglantaw. Minglanilia. San Remigio, Toledo. So, mga taga Mambaling, naglantaw mo diha. Maghatag ko karon og special para sa tanan ha. Ma'am Cording Siniagan. Ma'am Cording, nag-alarma na ko ganiya Ma'am Cording. Sige lang, ato na apilan ang gihulngan. Asa mo dapita sa Negros Oriental, asa mo dapita sa Negros Occidental, mao na mga pinangga. So, Mandawi. Kausa lang mo pag-comment kung asa mong dapita. Okay. Mandawi. Sige, sunod na to Mandawi. Surigao, Aluginsan. Sige, Aluginsan. Aluginsan, palihog ko no, mga taga Aluginsan. Lapu-Lapu. Lapu-Lapu. Sige, Lapu-Lapu. Dipulog, Bindoy, Manhuyod, Iligan, Bukidnon. Sige, Bindoy ta, Bindoy. Bindoy. Ugmahan na ako sa kuan, ako sa Lutupan, Toledo City, na magpahigayon ta og special sale store maghihigala sa 7-Eleven Lutupan, na mulaos ko dia sa Naga ugma mga pinangga. Ha? Okay. Bindoy.
Unya, standby mo kay maghatag ra ba ko og para sa tanan mga higala, no? Maghatag ko og para sa tanan mga pinangga, no? Paglulo idol di man ka manghatag sa naon. Zamboanga del Sur. Uy, di man masud. Walang ni ZDS Zamboanga del Sur niya. Okay, di man masud. Palihog lang ko mga pinangga, ha. Sunda lang gyud kung asa mong dapita nga lugar. Iligan. Dumaguete. Lanao. Zamboanga del Norte. Kaya na-standby mo kay manghatag ko mga pinangga og kuan. Manghatag ko og special para sa tanan. Dayon, salamat ha sa mga nag-share, mga higala sa tuang Facebook Live, no? So pila naman ni kabuok ang nag-share karon atong lantawon. 225 ang nag-share karon. Salamat, no? Salamat kaayo. Dayon Leyte. Sige, Leyte. Ay, sorry. Kanlaon. Pagadian.
Magda naman ni Bukidnon. Tara eh. Wala pa. Sunod. Misamis. Kaya na lang, sambong ka si Bugay, oh. Paliw na lang kuha niya, sambong ka si Bugay. Butuan. Ay, sorry. Ay. Davao. Dapitan. Para 9 PM ni ha. Dipulog na nani, dipulog man. Asa mo tong dipulog ani? Wala man din dipulog ba? Nako yata karon na sa kwan para sa tanan ha. Lanao del Norte, mana. Lanao magmanana na. Tara. Caloocan. Sige, Caloocan ato butangan. Davao. Muna ni Davao tanan. Mulavi. Kapatagan. Dara Lanao na. Kapatagan. Dara. Jensen. Cagayan, darang Cagayan, ganiar ng Cagayan. Wala pa ni Cagayan? Wala dyan. Buhol, manang Buhol.
Hmm. Zamboanga City. Humana. So wala na. Lain. Marikina. Naman naglantaw taga Marikina. Asa pa? Konsolasyon. Humana tagatag sa Cebu. Surigao. Pasay. Bourbon. Salamat sa nag-send og stars, no? Samar. Anam tayo Leyte. Oh, Samar. Sige lang, ito na lang butangan. So, standby mo kay doon natin pahabol para 9 PM. Kagayan, naman na. Talisay, nakadaog ba mo mga taga Talisay gahapon? Danau. Valle Hermoso. Manhuyod. Sa mga nanugat ganiya ha, sa Northern Cebu, sa mga nanugat sa Southern Cebu, sa mga nanugat sa Negros, palihog ko aning Doktor, Engineer, Doktor, Engineer, Doktor, Engineer, Doktor, Engineer, Doktor, Engineer, ha, para pang 9 PM. So palihog ko ha, nya standby mo kay maghatag ta og special para sa tanan.
sa mamong dapita ron mga naglantaw diha, no? Mga higala. Margus. Leyte, o mana ang Leyte, ha? Okay, wala na? So, okay na. Pagadian, naman ang pagadian. I-replay lang ulit ninyo, no? Okay. Kuan. Ay nata sa kuan, ay nata para sa tanan. Sige, pa-share mga higala. Basin na nakadaog diha gabi iba. Ayaw na lang mag-comment ay kay marag hapon. Murag dili mada sa top 3. Top 5 dagway murag makaya ani top 5. Nana ma'am, pinamungahan ma'am, darama mo. Ay, wala. Wala'y pinamungahan. Wala'y pinamungahan. Sorry. Salamat kayo sa mga nag-share, mga higala. Arita sa kuan, sa special ani. Arita sa special mga pinangga. Arita sa special. Aritas special.
prutas special mga pinangga, no? Ala ka diha, lisod-lisod gini ron. Saan man niya? Ito lang lantaw na sige, salamat sa mga naglantaw karon, sa mga nag-share, mga higala. Saka no ihatag ba kanina tog sayo, no, mga tinangga. Ang kuan ba, ang pinakakusog. Allah. Last na lang gina akong ihatag. Last na lang gina. Salamat kaayo, Ma'am Sylvia. Good evening. Murag makadaog yun ang taga South ron.
Hala, murag gawas man akong dala gahapon sa sales store. Mga taga Southern Cebu, nga mga nanugat gahapon, aba naglantaw ba karon? Murag ang akong gihatag ninyo gahapon, murag mugawas gyud karong alas 9. Hastan sa. Pagduka na lang nako. Usa na lang gikuwang mga pinangga. Ato na ning ihatag no. Diara ang usa ka buok mga higala. Last na lang gini. Last na lang gini nga usa ka buok nga akong ihatag. Ayaw mo kumpiyansa ani. Kasi ni pagkagmayan ang masod. Dara. Maklaro ra? Maklaro ra dili. Usa na lang gina, mga na lang gina. Karon na pag 9 PM wala na naugma. Ang inyong i-maintain katong gihatag nako sa kada lugar. So, pa-share na. Kaya ito na yung buhian ng usa ka buok mga higala. Dili ni sigurado ha. Swerte ra kitong agdo na ni. At ulan ta ng share RB pila ni kabuok. Pila ni kabuok share RB. Okay, pila may kabok sharer dire. Ah, 343 kabok nag-share mga higala. Okay, no? So, usa na lang ni kabok last mga pinangga. Doon na pa mo mga 5 minutes para ma-share ninyo unya. Murag na may aser. Ano lang mang ibagdok man. Laming ibagdok mga higala ba. Niya na. 10 9 8 7 6 5 4 3, 2, 1. Ugma, mga pinangga, alas 8 sa buntag na ako sa 7-Eleven lutupan. Dalatong produkto, 1 set, 750 pesos niya sa mga makasugat. Makaangkon mo sa tuwang alarma guide o special, ana. O gaon niya, mga higala, pagka alas 9, nata diha mga pinangga sa Naga at bang Shell Gasoline Station, Naga. Dayon, pagka alas 10, budritso na lang mi sa Karkar, di na lang mi mapit sa kining San Fernando, no? Mulahos lang mi diretso og Karkar. Dayon di ata sa Gaisano Metro Karkar. Pero ugmang adlaw na mga pinangga, alas 10 ta Gaisano Metro Karkar. O gaon niya pagka alas 10:30 di ata sa Ida Karinderia Sibunga. Ugma ng adlaw. Dayon special inyong mangko na naha ugma sa mga makapalit sa itong produkto, 1,750 pesos. Dayon, pag alas 11, di ata simbahan ng Katoliko, Argao, no?
gasimbahan Katoliko Argao da lang sa may parkingan, mga kagalaan. Unya alas 12 diha ta sa Dalaget, mga pinangga, simbahan ng Katoliko Dalaget. Unya pagka alas 2 naa na mi diha sa simbahan ng Katoliko Oslob. Di lang mi moapit og bulhoon, modritso na lang ko Oslob, mga pinangga. Okay? So modritso na lang ko diha sa Oslob, di na ko mapit og bulhoon. Dayon mga pinangga, katong mga musugat ugma, makadawat mo sa tong alarma guide. Unya mga pinangga, ang atong guide last magidala des naga maumani Dara sige. Ano to ugma, mga pinangga. Isa tong musugat ugma. Really na mga igala. Mga kaigsuonan. Okay. Nya diara ato ang kinalasan nga ihatag karon. Ginagmay lang kay murag kuan ginagmay lang ha, mga pinangga. Dayon unya kung naay nindot gyud, ayaw lang mo pag dinagko kay base na ako ipahabol unya alas 8, mga pinangga, no? So ayaw lang sa ninyo buraki kay basing magpahabol ko niya wan amon ikadepinsa, mga higala. Okay? So salamat ninyong tanan, mga pinangga. Bye bye, God bless.